and Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Lamak, Consolacion, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan ka Eva. Sure ka, Bes? Nasaktan ni mo si Michael nga naay kagakos-gakos nga naing babae? O, lagi, best. Sure kit kaayo. Naa sila dinhi sa may seawall ay, dinhi dapit sa amo. Ari adayon para makita gid nimo. Sige, Bes. Bantay lang kita si Michael ug ang iyang babae. Sakto na! Sama! Sili mo yung padlong ka, Michael? Ay, pagkapil-apil niya! Huwag kilabot! Wapil yun ko! Kaya akong best friend ang imong gibuang. Basta na! Dili worth imong gusto ka na mamayhana. Kini mo itiman iha, Michael. Buwag na ta! Oh, Tara, best! Ganyahay na nangitaglain si Michael! Kay war freak pa na ka! Unsa tayo mo gitawag sa akong best friend? War freak! War freak di ay ha? Ha, Marika, babayhanak ka! Ha? Ha, war freak di ay! Ha? Kaya aray, oy! Isuga ni mo ganina, best, oy. Siyempre, oy. Amaw siya da. Hinganlan mahinuon kag war freak da. Taga minuon. Pero salamat, best, ha? Nagi ka pirmi para nako. Siyempre, oy. Ikaw pa. Best friend ko ti ka. Ay, kanyahiran dili ka makauyab, best. Kaya ako rin pirmi ni mong kuyo. Amaw. Wa pala gyud ko makakita sa lalaki nga para gid nako, best. Kanang lalaki ba nga ihatag gid nako ang tanan? Ay, swerte kaayo ang imong mauyab pohon, best. Ug kanang panahon na, ako na sa unyay lookout para nimo. Para sigurado nga dili ka binuangan. Maunang love kayo ti ka, best. I love you too, best. You're the best. Ate, wa na may siopaw? Wa na baya, day. Na, last na lang yun ang kangser, ay. Ako'y kutuman na raban ako. miss, ganahan kag siupaw? Imo na lang niyo. Wa pa man niyo panso. Ha? Unya ikaw? Pwede na akong magpalit og lain. Mao ba? Salamat ha. Okay, you're welcome. Ka-gentleman niya. Gentleman gid siya, best. Unya. Nilakaw naman po siya, best. Pero best, ambot ba, uy? Huwag yung ko makasabot sa kong gibati. Wa siya mawasa kong una-una. Gwapo masagod siya, best. Unya, humot pagid kaayo. Ay, balanta tong gipangutana og unsay pangan, best. Basig mao na tong imong umaabot nga love life. Maulagi, best, no? Hansaon, na-mesmerize manggugos iyang kagwapo, best good. As in, grabe, na-attract yung ko niya. Hey, how I wish nga magkita migbalik. Best, naami team building karong Saturday. Mga dumis ba dyan? Kuyog ta? Ay, di ko pwede, best. Uy, na ako'y duty. Di pa sa ko pwedeng mo leave. Kaya syempre, bago-pagod ko sa akong trapahuan. Unya, musuroy pod ko no ang kasosyo sa among amo aning akong kitrapahuan. Ay, mao ba? Ha, sige, best, uy. Ako na lang. Next time na lang, best, ha?
Promise, mabawi ko. Ahak, uy. Wa man day signal din, he. Guys, si client ay, akong amigo. Hi. Hi, guys. Oh, hala, ang lalaki sa convenience store? Iba, ako sa siyang i-bill din ha. Tabang ko pag-pull mo sa tent. Oh, ha? Nya, kasi nantawag ko amigo ha. Single o pera. Amaw? Miss, di ba ikaw muntong sa... Oh, ako. Gamaya rin sa kalibutan, no? Maugid. Ay, nice to meet you, Eva. Nice to meet you po, Klein. O sige na! Spin the bottle na! O sige na, go! Spin. Sige na. Spin. Kana, Unahon mag-ipis, uy. Kahit asag ko yak eh. Kana! Ay! Uy, ayaw lang ko, uy. Tanara ko ninyo. Asus! Apil bekas alirong. Tanan nga na din apil. So, saman, truth or dare? Dare na lang. I like that. Sige. I like that. I dare you to kiss me. Charot! Charot. Pagdudulo, biyot. Joke. Sige na. I dare you to kiss someone you like. Kagkumon sa ng imong dero eh. Ano naman di ay, ha? Mas ang importante, game si Klein, di ba? Sige. May problema na. Kiss na. Uy, nganong patuman ni siya na ako? Sabay na lang, ha? Thank you. As in, gikisan ka? Yes, best. Ay, ambot na lang yun, best. Pila na lang yun kaadlaw ay nga, pila na yun kaadlaw ba nga wag yung ko'y tog. Ay, sayang nga, uy. Wa man sad ko magkakuyugod. Hibaw-an pa nga dili mo dayon ang katong kasosyo sa among amo. Basin pa untag makahangyo ko. Mao, kita na unta ka niya, best. Pero mao lagi, best. After adto, wa na. Wa man gani mangayo sa akong number. Pero grabe, best. Igo gid kaayo ko niya. Hello, best. Love na ni mo, no? Murag anak gid, best. Best, kausa na lang gud kahigayon nga mag-abot mo, siya na gud ang imong soulmate. Ha? Nga naman? Ingon man sila, nga kung ikatulo na ko mo abuton anang tawhana, unya wa tuyo aw kamo na gid destined sa usag-usa. Ay, kanindot ka, no? Sabay na lang, ha? Thank you. Ganun dili makabawas akong huna-huna, Klein. Kung asagid na ako, eh. Nganong wa man ko mangayog number niya? If ever man ganig magkita, balik. Dili na ko musugot nga dili ko makapangayog number niya. Dili na nako sayangan ang higayon. Ay, Klein. Nakasamok ka sa kung huna-huna. Kinahanglan nga imog yung barugan ang imong pag-kiss na ako. Ay! Hello? Best? Ay, best! Uy, ngano ka, uy? Gwapo, kaayo ang kasosyo sa pong amo. As in! Grabe, sa di mo makadagsyagit diha, uy? Best, grabe ka siya karisma sa mabuhang ko. Unya, unsa may plano ni mo, ha?
mangita ko paagi, bes, nga matagad ko niya. You know me. Yes, I know you. Og naibawsat ko nga prone ka kayo og mga lalaki nga mangingilad. Bahala na, bes. Basta kay magkauyab lang, me. Best. Naunsa man ni Celine? Pila naman kaadlaw nga wala paramdam nako. Basin og busy kayo sa trabaho. Or busy sa bag-o niyang crush. Dali ra ba kayo ni ma-in love ni Babayhana? Si Klein ka. Kano sa pa kami magkitag balik? Hello, bes? Maayo kay na contact na ti ka. Ngano ka, uy, nga kalit man lang kagawa. Sorry, bes. Nabisi lang kit ko sa akong babe. Babe? Naana kay bagong uyab? Yup. Ugay ka pala ka, bes. Ipila-ila ti ka ugma. Magkita ta. Bes! Uy, bes, asa naman ka? Uy, ganihara ko paabot mo din, eh. O, lagi, padung na ko. Dool na ko diha. Eva? Oh, si Klein. Best, manawag na ko ni magbalik, ha? Bye. Hi, kumusta? Okay ra. Wow. Nakita na kami. Buti pa sapot. Ako siyang soulmate. Eva? Eva? Oh, Hey. Oo. Sorry, ha? Nara ko yung gihuna-una. Mo ba? Okay. Suman, nakikauban? Or ikaw rin isa? Kinahanglan nga makapangayo na ko siyang number. Dili na din ako usika ni kayo na. Klein, pwede ko. Oh, uy, babe. Oh, babe? Hi, babe. Hi. Wait, ano to? Best friend ni mo si Eva? Oo. Kaila day mo? Dili, best. Karon lang sad mi nagkaila. Best, murag naglain man ang akong tiyan. Muuli na lang ko, ha? Bye. Uy, okay ra ka? Bes! Si Clyde. Siya mo ay bagong uyab ni Celine. Ganong man. Ganong sa kadaganong lalaki sa kalibutan, si Clyde pawang yun. Swerte kayo ang imong mauyab pohon, Bes. Huwag ka ng panahon, ha? Ako na sa niya lookout para nimo. Para sigurado nga dili ka binuangan. Gano'n ko kano sa amang ko na in love. Ikaw pag ginaga kong kanibal, Celine. Kinahanglan ba ko pupili? Kung ang kalipay ba sa akong best friend? O ang akong kaugalingong kalipay? Sige. I dare you to kiss someone you like. Ako maigihag ka ni Clyde at kayo na. Nagmahay na lang hinuon ko. Ganun ako masulti niya nga nakagusto sad ko niya. Karon, malipayo na hinuon siya kauban ng akong best friend. Ito na naman ako nag-iisa, nakalutang lang sa hangin at lagi ng tulala. Kutob sa akong mahimo, ako na lang yung gitago ang akong feelings para ni Klein. O kung mangutana si Celine bahin sa lalaking ako nagustuhan, mulimot na lang ko. O ginahinay kong nilikay sa akong best friend og ni Klein. Kaya every time makita na ko sila, murag yung ko gihinay-hinay og patay. Og nagilty ko sa akong best friend, nga love na ko ang iyang uyab. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.